drug user o ka pharmacy ka, bihatag ka og mga tambal nga restricted gyud, tingali mga narcotics na, pero kinahanglan may resita sa doktor, na-release ka nga walay resita, kana igsoon madisiplina usab ikaw. Karon igsoon, sa 14 ka mga puntos nga atong gisgutan, asa nato ibase nga disiplinahon nato ang nagpakasal sa dili tumutuo og nitambong sa kasal nga ang kapikas kinabuhi ang pangasawon ng pamanhunon dili tumutuo. Igsoon, in 14 counts wala ko'y nabasa. Way pabor-pabor, ha? Apan ako mong ingon. Ako igsoon tungod kay family issues ang akong gidala nga mga lektura. I for one supak sa akong kabubuton nga ang atong membro sa iglesia magminyo og dili matinuohon. Ako mismo supak ko niya na. Pero niya igsoon, sa 14 ka mga points nga atong gisgutan nga pwede madisiplina. Excuse me. Asa dapit na ini nato ibasi. Busa niya din igsoon. Marriage with unbeliever, church manual ni. Ang espiritu stagna sa mapinadayono nagatambag batok sa pagminyo, taliwala sa tumutuo, dili tumutuo, og nagpasidaan batok niining padaghiusa sa mga Kristohanon nga wala pa makadawat sa kamatuoran ni anang panahona. So, igsoon, ang spirit of prophecy nagingon dili gyud, bawal gyud, dili gyud, di mayo. Okay. Sunod, Church manual niya, ang mga kaminyoon kinahanglan gyud ni mulahutay hangtod sa hangtod. Kay ang pamilya mao kini ang katumanan sa langit nun nga plano. Kung ang bana o ang asawa mausa sa usa ka bugkos nga managsama ang ilang espirituhanon nga pagtuo ug ang ilang pagkinabuhi sama ni ana mao nang gipadasig igsoon sa atong iglesia pinaagi sa sinulat ni Ellen G. White. Nagpadayon. Tungod ni ini nga katarungan ang iglesia sa maisugon gayud nagpa-discourage sa pagminyo. Ang gigamit igso na strongly discourages marriage sa maisugon gayud o sa malig-on nga pamaagi. Magpadiskuryo sa pagminyo, taliwala sa Seventh-day Adventist nga membro o sa lain nga relihiyon. Og unya, kung magminyo gyud sila, dili ang atong pastor mo'y mukasal. Sa kuno, the church will strongly urges its pastors not to perform such marriages. Mo na nga di may magkakasal. Sa dili tumutuo nga kapikas kinabuhi. Pero siya gigamit, strongly discourages. Magpadiskuryo ta, ayaw. Okay, niyang punto ikson. The church recognizes that it is the prerogative of each individual member to make final decision relative to the choice of a marriage partner. Apan ang iglesia, taliwala nga nagpadiskuryo, ayaw yung pagminyo sa dili tumuto. Apan ang iglesia, nag-ila, nga katungod ni sa tao nga magminyo, kung kinsa gayod ang iyang pilion nga pangasaunon ug pamanhunon, iyan ng personal choice. Ang iglesia dili makabuot. Makapadiscourage lang ta. Apan, at the end of the day, ang tao, ang babae lalaki, siya mo'y mupili
Kung iyang pilion ang dili tumuto, iya ng pagpili. Apanong sa may tabo? Bisan pa maniini, mauni ang paglaom sa iglesia nga kung ang membro nagpili sa kapikas kinabuhi nga dili membro sa atong iglesia, gikinahanglan nga ang maong magtiayon ilang bation nga ilang dawaton nga ang atong simbahan dili musugot nga ang atong pastor mo'y mukasal. Buti pasabot igsoon, kining nagdesisyon sa pagminyo sa dili tumutuo, pabation gyud, imo man ang desisyon, prerogative man nimo, apan imo ng bation nga ang atong iglesia sa kinasingkasing imong madawat nga dili mo kasal ang among pastor. Niya igsoon, niya, mo na ang mutubag igsoon sa pangutana. Kay kining atong pastor may pakigsaad. Ngayang gunitan ang prinsipyo nga takda sa atong naisgutan. Busa ang pastor. Murag yun ni atong mahisilot igsoon. Kung silot may tawag nini. Busa ang pastor, dili gyud paabuton nga maoy maghimo sa kasal. Kung ang membro musulod gyud niini nga kaminyoon nga dili tumutuo ang iyang kapaykas kinabuhi, naigsoon ang manual. The church is to demonstrate love and concern with the purpose of encouraging the couple toward complete unity in Christ. Nagpili yun nga mo ining minyuan. O kini mo magkasal. Apan, ang iglesia, iyang ipakita ang iyang gugma o kabalaka nga ang tuyo ni ini sa mong iglesia nga kining maong magtiayon unta mausara sila sa pag-alaga diha ni Kristo. Mga kaigsunan, ako igsoon I for one dili ko gusto gyud nga ang atong mga membro sa iglesia maminyo sa dili tumutuo. Ang iglesia manglimbasog sa pagpadiskuryo. Apan ayaw mong kalimot igsoon. Ayaw mong kalimot. Nag-ingon na atong church manual. The church recognizes that is the prerogative of each individual member to make final decision relative to the choice of a marriage partner. Parang iglesia, bisan pa og magpadiskuryo, nga dili magminyo sa dili tumutuo. Parang iglesia, muila. Nga kini usa ka prerogative sa membro sa iglesia nga siya ra gyud ang mo-decide kinsa iyang pangasaon o kinsa iyang pamanhunon. Kung siya magminyo sa dili tumutuo, nan mga kaigsunan, kinahanglan nga kining nagminyo nga dili tumutuo, dawato niya ang desisyon sa iglesia nga dili siya makasal sa atong pastor. Unya, tungod kay ang pastor adunay pakigsaad nga iyang imintinar ang prinsipyo sa atong iglesia. Busa dili gyud siya mapaabot nga siya makasal. Kung ang membro na-action ng underline, kung ang membro musulod gyud sa kaminyoon, niining kaminyoon nga dili tumutuo, ang iglesia magpakita siyang gugma o hingawag kabalaka nga unta mapadasig sila sa iglesia nga sa dili madugay magkausara sila sa pag-alagan. Iksoon, sentrohon ako ang tubang. Akong kikasubo nga ato church manual walay provision nga magminyo sa dili tumutuo madisiplina.
akong gikasubo na atong church manual wala mag-ingon nga mutambong sa kasal sa dili tumuto ang kapikas sa kinabuhi madisiplina. So mga kaigsunan, wala tay basihan. Dili ta igsoon, di ta mulabaw sa atong church manual. Akong tapuson. Di man ko abogado pero nagkutlo lang ko. Ganahan ko bitaw, ganahan ko. Ang Latin igsoon ngayon, nulum crimen sine lege. Nulum crimen sine lege. Buti pasabot, no punishment without law. Wa kay ikasilot kung way balaod nga angay siya silutan. Nulum crimen sine lege. No punishment without the law. Without law. So di nato ni masilutan ang nitambong sa kasal. Sa dili tumuto ang kapikas kinabuhi, kawalay balaod sa church manual na silutan. Di po nato masilutan ang nagminyo sa dili tumutuo kay nagawa to church manual personal prerogative sa membro sa iglesia kinsa ang iyang pilion sa pagminyo. Apang kung iyang gipili ang pagminyo sa dili tumutuo, ang tibok na iglesia magpakita sa gugma o burden kahingawa nga unta kining magtiayon sad madugay sa madali magkahiusa sila sa pag-alagad. Ayaw ninyo siluti kung wala gidili sa atong church manual. Wala may balaod nga silutan. Unya ang Biblia, mao gihapon kining Latin sa mga abogado igsoon. O sa may sa Biblia. Kayang kasuguan magadalas kasuko, apan, diin walay kasuguan, walay paglapas. Diin walay kasuguan, walay paglapas. Wala may balaod nga disiplinahon igsoon, dili ta magadisiplina. So I hope, managingon ako ninyo, mga church board please, tanaw kamo, paminaw kamo sa atong dugang katinawan. Daghan mo makutlo, tanawa karon. Nagsuffer ang atong mga kaigsunan. Ang sala ra kunuhay nila nitambong sa kasal. Nga dili tumutuo ang gipakaslan. Labing sigurado ang katong gikasal, sigurado gito nga na-disiplina. Igsoon. Please. Much more nga gusto na to, nga dili gyud sila magminyo sa dili mo to. Pero John, ang atong kamot, walay balaod nga makumkum nato, nga mo'y atong isilot kanila, kay walay provision sa church manual. Okay. So, ang ato na lang, mga pagtambak, mga pagpadasig. O kung nagbinyo mangyud, tabangan nato ni. Ngaunta, magkausap sila sa pag-alagad, sa dili madugay. Magapo kita alas pagtapos. O Diyos, sa pinasaya ko nag-aampo, alang sa natundan na church board. Ngaunta inang ikonsiderar na sila magasubay, sumala sa manual, sumala sa sinulat ni Ellen G. White, sumala sa Bible. Gusto man ta magdisiplina, apang kung wala gitugot sa atong iglesia, atong likayan. Ang ato lamang mga kaigsunan nga ma-restore nato ang batanon. Kay usakin ni nato kakatungdanan nga sila mapadasig, nga sa dili madugay, magkausar sila sa pagdalagad. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.